everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Babes! Babes! JC, Oh, babes, unsay buhaton mo? Ha, babes? unsay gusto nimong buhaton ako, JC? Unsa? Ha? Oh, unsa. Pulis! Oy, pagawasan ni! Pagawasan ni! Nganong ipasudi ninyo? Nganong ipasudi ninyo? Pagawasa! Langkaton ko ning imong dextrose. Aron mamatay ka! Oh, babes, ayaw ha? Ayaw, babes! Ayaw! Ayaw ha? Mamatay ka! Miss Babes, ayaw lang palihog. Don't worry, Mr. Police. Oh, ikaw. Ikaw ang pulis ka nagbantay na ko ha? Oh. Nganong ipasudi mo ni? Ha? Litsi. Ha? Huh? Nahadlo ka, JC? Kuan, babes, kuan. Wa ko magtuo nga ingon anak ka ba di ay katalawan, JC? Oh, no. Kuan lang, di manggod ko magkaparalipol sa kung kaugalingon tungod kay gigaid ko dre, may pusas ko. Ha? Ayaw ka hadlok, JC. Dili ko sama nimo nga may dugong kriminal. Babes. Gusto gid ka mo patay nako, no? Babes, sorry. Kuan, kining, kuan magod niya, ito higay na dadalang ko sa kong emotion, ito higay na, ha? Dadalang ko sa kong emotion. Emotion? Yeah, emotion. Nadakas imong emotion? Yeah. Mao ka nang tinuod, na-carried ako, nadako sa akong emotion. Amaw ba? Utok pulbura ka, JC? O gabi ni mo? Huwag ko masayop nga nakigbuwag ko ni mo. Dili kita angay sa usag-usa, JC. O paningkamutan ako nga mabilanggo gid ka. Babes, sorry na. Sayon pala din mo ang paghikalimot sa itong matamis nga kagahapon. Hoy! Huwag ko mahinumdum nga doon na tay matamis nga kagahapon, JC. Oo, come on. Maayo gani kidya si Franco. Ug mao'y nakapanalipod nako. Kining akong purpose ato nga kung tayo hulga na gitong ako. Ha? Hulga. Hulga? Nga hapit man gani mamatay si Franco? Babes, Pero sayod ka ba? Nga sa imong gibuhat? Og sa nahitabo ni Franco? Dunay laing nabutyag nga krimen? doon ay, usay buot mong ipasabot. Mangutan ako ni mo, JC. Okay, go ahead. Musa na yung pangutanan ako. Nasayod ka ba kung kinsay nagpatay sa inahan ni Franco? Unsa? Oh, come on, babes. Nga ko taon. Oh. Oh. Nga bang maum na imong ipangutanan diri kana ko? Oh, say kalabutan ako niya, ha? Nangutan na ako. Kung may kasaryuran ka ba? Of course not. Wa ko'y naibawan, wa. Better watch out. Oh. Sa? Magbantay ka. Kay ni bangon ang kalag ni ng Mikay. Oh. Unsay bibangon? Ni bangon ang kalag ni ng Mikay. Og dili niya pakatulgon ang tao nga nagpatay niya. Oh, come on, babes. Nabuang nagtingali ka. Ngano bang of all people, ngano ako yung gisultihan may tungod niya na, ha? Aron mahibaw ka. Okay, sige. Arin ako. Kay nigawas ni mo din sa ospital. Nagpaabot na ang kaso nga akong gipasaka batok ni mo, JC. OMG. Ha? Makaako ka sa pagpapresyo ka na? Oh, why not? Ibaw ko. Sayot pa ako nga. In love kay ka na ako. Is this failure ba sa intaho ni mo, JC? Maunay pagtuon ni mo. Pero nasayop ka. Oh, come on. In love ka na ako. Musayo ipadayon ng imong pagpasako ang kaso na rin ako. Ha? No way, JC. Alright. I can offer you, babes. Huh? I'll give you 10 million. 10 million. Double? 20 million. Or even 50 million.
ayaw ipadayon ang imong kihabato ka. Alright? Paningkamutan akong mabilanggo ka, JC. Mabilanggo ka. Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Oh, come on. Babes, mihangyo ko nimo. Pero, kung mo purpose nimo, okay, go ahead. Sige. Buhata ko to sa imong mahimo, babes. Pero, I will tell you, intasad ka. Nga naglinya ang akong mga abogado nga mo defensa diri kanako. Mao ba? O sige. Gamita ang tanan nimong abogado, JC. Pero kini mo'y timan iha. Why abogado nga makalaban nimo? Kung doon na kalag nga muhamok nimo. Ang binuwang niya eh. Wala ko to. Kulbaan man ka. Oh. Diha ka na, JC. Mr. Police, salamat. Babes! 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 Ah, come on. Ay, ko kikiha, babes! Atunto. Wala minaw. Kalitsi. Kalitsi. Oh, sige, kiha! Kiha! Tubang mo, di ka! Pero ingnon di ka, babes. Dili ko mabilanggo. Never! Dili! Mr. Police, salamat gid kaayo ha. Sorry kay Miss Bibs ha. Kuyawan ako ganina eh. Abnog, unsay mong buhaton niya. Nadungog na nimo, Mr. Police. Nagsaligid siya sa iyang kwarta. Bitaw, nabati na ko, Miss. Bayran ko niya og minilyon. Pero kadiyot lang, Miss Bibs ha. Unsa tong gipanulti nimo kagaganina ba? Kalabot sa nahitabo ni Mikay? Yes, Mr. Police. Sinang Mikay, inahan ni Franco. Oh, nabaw ko niya na, Miss. Kay kami mo'y nagkupot sa maong nahitabo. Padayon ming napagisusigin sa gyoy maoy kriminal. Kay amog yung gituhuan nga dunay foul play ang nahitabo kang nang Mikay. Nga inahan ni Franco. Nahibaw kong dili mo mutuo ini, sir. May tungod sa unsa, Miss. Nagpadamgo ang inahan ni Franco. Og nitugan siya. Nga siya gipatay og wa maghikog. Oh, tinuod ka, Miss Babes? Mao ka na ang gisulti ni Franco. Mao ba? Wa ko no ni maghikog. Gipatay ko no siya. Matod pa ni Franco. Pinaagi sa iyang damgo. Kinsa mo'y nagpatay, Miss? Mahimong dili tuhuan, sir. Damgong ka. Damgo, Sir Police. Pero murag duol sa tinuod. Kinsa ang nagpatay, Miss? Pangutan na si JC. Basin og nahibaw siya, sir. Unsa? Nga nasuko man kapag ayo ni Franco. Angay pa ba na ng mangutana ka? Ay, pasaylua lang tao na siya. Uy, hapit pa yato namatay. Bugal-bugalon kayo? Sad. Ibugal-bugalan na sa day ka. Oh, lagi. Bugal-bugalan ko. Kinsa man kaniya pagbugal-bugal? Laliman ka. Nga ako kuno'y hinungdan. Nga nung nadasig siya sa pagpakabuhi. Unsa? OMG. Unsay buti pasabot na? Kay bugal-bugalan ko, di ba? Buot pang ipasabot nga. Oh, naibog siya ni mo. Naigugma siya ni mo, mao ba? Ang buot lang niya. Chulok ko, igin. Hanggaw lagi kayo. May pag namatay siya. Oh, Andy. Pero pag gusto niyang balihon ba? Gusto niya nga, dili matingop ang akong atensyon. Magselos ko niya. Ngadto ka, Miss Babes. Andy. Unsa man yung pagtuo? Pagtaro, ana. Halag matay siya. Pero iya gyud yung panalipdas, Miss Babes. Ug si Miss Babes, ingon sa nayabag sa gibuhat ni Franco. Nangunay sa gigbantay.
Nangunay serbisyo nga tong Franco. Ako nga nagtanaw. Unsay gusto nimo malipay ko? Andy, Oh, yan na si Miss Babes ay. Mo na sa mo timong Franco ron, hawa. Chris, Andy. Salamat kayo sa inyong pag-atiman ni Franco, ha? Pwede namang makapauli. Kinian ako. Miss Babes. ikaw na kay ko ni mo da. Gamay na lang kit Franco. Makagawas ka na din eh. Hapit ka na kit makagawas. Maayo ang taon, Miss Babes. Ako din gipakigkitaan si JC. Kumusta siya? Murag, dili gid mamatay. Buhing dako. Labing maayo, Miss Babes. Nabuhi siya. Kay kuno galing. May kalambigitan siya sa kamatayon ni Nanay Mikay. Bayaran niyang tanan. Mabilanggo si Franco. Og labaw sa tanan. Dili na siya papahuwayon sa iyang tanlak. Ano, Miss Babes? Hamokon siya sa kalag ni ng Mikay. Unsa? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.